Unahan sa mga balita sa Siri 47, kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nisusi sa mga gasoline station. Mga nagpuyo kilid sa kasapaan sa Dakbayan sa Sugbo, sugdanaon niya sa pagpapahawa. Dakbayan sa Sugbo, may klaro nga wala pa'y outbreak sa sakit niya dengue. Construction worker, napalgang patay nga dunay sa madinunggaban. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Siri 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, tulo ka mga gasolinahan sa Dakbayan sa Sugbo gisurprisa sa pagsusi sa kapulisan ug sa kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo. Kini subay na sa kamanduan ni Mayor Michael Rama kung calibrated ba ang ilang mga gas pumps ning pagsaka karon pag-ayo sa presyo sa krudo ug gasolina. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Human misulbong pag-aayo ang balor sa gasolina o krudo nga halos mag-usa ka gatos na ang matag litro. Ang kapulisan ug ang Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhancement Control Team sa pagpangulo ni Raquel Arce, Cebu Environmental Sanitation and Enforcement Team kung SESET, mihimog kinalit ka inspeksyon sa mga gasolinahan sa syudad. Kinero masuta kung nakalibrate ba ang ilhaga mga gas pumps ug kung husto ba sa sukod ang ilhaga gipangbaligya sa mga motorista. Atol sa inspeksyon, adunay tulo ka gasolinahan nga wala mosakto ang sukod sila nga mga gas pumps nga tungod nini gipahigot una kini o gagimanduan sa pagpakalibrate aron dili mosamot pagbaguod sa kalisod ang mga tawo sa Dakbayan sa Sugbo. Gitug ani Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga mga gasoline station nga gipangwarningan kini mo ang Phoenix Station sa Virama Avenue nga dunay unom ka mga gas pumps ang gipanghigdan, LKV Gas Station sa N. Bacalso Avenue nga dunay 5 ka mga gas pumps ug JT Gas Station sa Punta Princesa nga dunay 3 ka mga gas pumps ang gipanghigod. So, ang tulo ka pa ang kaning tanang pump nga nasuta nga wala mainsakto sa calibration, gi-lock usa ni siya temporarily para dili magamit, and then notice were already served sa mga gasoline stations, and then magamit lang ni siya kung makalibrate na, makapasar na sa calibration ang ilahang mga pumps. Dugang ni Parilla nga kasamtangan lang una nga giwarningan amo ang mga gasoline stations o gagimanduan nga ipatagbo ang tanang rekisitos aron mapaubos sa calibration ng ilahaga mga gas pumps. Kung dili motuman ang management og masuta sa sunod nga inspeksyon nga wala gihapon maabot sa sukod ang ilahaga mga gas pumps, mamahimong mga tubang og problema ang kompanya sama sa pagbawi sa business permit nini o guban pa. Yes, kung dili gid sila maka-comply, no, or by the next time nga masuta gihapon nga dili insakto ang ilang calibration, so ang city doon naman sila doon na may katungod sa pag stop sa ilahang business permit. Gitinguha sa kagamhanan sa syudad ug sa kapulisan nga walay mopahimulo sa higayon sanglit ang direktang maapektuhan sa pagsaka sa presyo sa krudo mao man ang mga kabus. Awhag nila sa mga kumpanya sa gasoline station sa syudad nga tumanon lang ang kamanduan aron dili kini makasugat og problema sa ilang negosyo. Nagmonitor sa mga CCPO sa mga namaligya og mga gasolina nga gipangsulod lang sa botelya sa litro sa soft drinks nga gipang-display diha sa kilid sa karsada. Arnold Bustamante, CCTV News. Supply sa kuryente sa Kabisayan nagpabiling maayo, sigon pa sa Department of Energy Visayas Field Office. Kinibisan pa man sa nagkamahal nga presyo sa petroleum products tungod sa nagkalisod nga produksyon niini sa world market. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Mipahibalo ang Department of Energy Visayas Field Office nga paigo pa ang supply sa kuryente Lukop Visayas. Kini ang nimo nilang pasalig human na sinati sa Luzon ang kakuwang sa supply sa kuryente nga misangpot sa pagpaong sa pipila ka mga planta.
Dungan usab kini sa nagkaburot nga presyo sa lana tungod sa gingong kakuwang sa produksyon sa petroleum products sa kalibutan ong merkado. Mong alang sa Field Office Director nga si Attorney Rosmark Gamalio, walay angaying ikabalaka ang mga konsumidor sa kuryente dinhi sa Visayas. Visayas grid, we have enough power na sa ato ang region. So wala tayo nakita ang alert level nga makaingon ta nga makuyawan ang ato ang mga consumers within the area sa ato sa Visayas. Dugang pa sa mga opisyal nga dunay pipila ka mga planta ang wala nagsalig sa petrolyo aron magpadayon ang power supply ngadto sa mga kabalayan. Ang uban migamit og ubang tinubdan sa enerhiya sama na lang sa coal, geothermal, solar ug uban pa. Maong gipanghinaut nila nga magpabiling sustainable ang supply sa kuryente hangtod na sa umaabot. Consider ang cost, no? So change the lifestyle. Basically usa na sa mga ipambuhat dun sa office to intensify its campaign in the efficient use and conservation sa atong energy and fuel consumption. Aron mas mulungtad pa kini, miauhag ang DOE Visayas ngadto sa ubang konsumidor nga magdaginot gayud sa paggamit og kuryente. Sa laing bahin, ang Visayan Electric mipahibaw nga minusan og 30 sentimos ang rate sa kuryente karong buwan na hangtod na sa Hulyo. Bisan pa man og mausabon ang presyo sa generation costs tungod na usab sa nagkamahal nga presyo sa lana. Nangita og paagi ang mga kadagkuan aron magpabiling sustainable ingon man barato ang kuryente ngadto sa kabalayan. Gian Navarro, CCTN News. Kapin 2,000 ka mga legitimate tricycle drivers o mga operator sa dakbayan sa Mandawi ang sunod na usab nga makadawat og pinansyal nga ayuda. Matud ni Edwin Humawas, ang Executive Director sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi, kun team nga napasa na ang lista sa mga benepisyaryo ngadto sa City Social Welfare and Services og na-process na usab kini ngadto sa Accounting Office. Matud ni Humawas, sa di pa madugay, madawat na unya ang tag 5,000 pesos nga subsidy. Kahinumduman nga dulan sa 13 milyones pesos ang gigahin nga budget sa syudad sa Mandawi alang sa fuel subsidy sa 2,545 ka mga legitimate nga mga tricycle drivers o operators. Ang syudad nahuman na sa pagpanghatag sa financial assistance sa mga senior citizens, person with disabilities o ang mga napiktuhan sa bagyong Udit. Cordova Mayor-elect Cesar Didoy Suan mitataw nga andam na ang iyang transition team aron makigtagbo sa transition team ni outgoing Mayor Teche Sitoy Cho. Kini aron sa pagpangandam sa iyang paglingkod pagkamayor sa sunod buwan. Ang kasayuran ni hatod ni Fatch Anthony Inso. Gitataw ni Cordova Mayor-elect Cesar Didoy Suan nga andam na ang iyang transition team nga makigtagbo sa transition team ni outgoing Mayor Teche Sitoy Chu. Kini alang sa pag-turnover na sa administrasyon ni Chu sa mga dokumento ug mga equipments alang sa paglingkod ni Suan isip mayor sa mga lungsod sa sunod nga buwan. Matod ni Suan nga kadto mga regular documents lang ang iyang pangayoon ngadto kang Chu aron sa hapsay nga paglingkod nini sa iyang katungdanan. Sa among side ready na mi nagpaabot lang mi og kanos ang iyahang pag-ingon nga kanos sa mi mosulod nga makatake nga maka-meet sa iya hapon nga transition team. Gipasalig usab ni Suan nga ipadayon nini ang mga maayo nga proyekto dili lamang sa kasamtangang mayor apan sa tanan nga mga mayor nga milingkod sa mao nga lungsod. Gawas nini suman ni Suan nga iha usab nga sugdan ang mga proyekto nga buot nining ipatuman nga maghatag og kayuhan sa mga Cordovahanon. All the projects nga nasugdan ni Mayor Teche or even sa katong previous pa nga mga mayors nga which are maayo para sa Cordova ato na siyang ipadayon. Panghinaot ni Suan nga mo-cooperate ra ang kasamtangang administrasyon ngadto kaniya diin nagpaabot ra sila kung kanos ang makig-meeting nila ang transition team ni Chu. Fatch Anthony Inso, CCTN News. Mga nagpuyo sa 3-meter easement sa syudad sa Sugbo, gipangitaan na og lugar nga kabalhinan. Tungod kay sugdan na unya sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, ang clearing operation sa mga struktura nga nasud sa 3-meter easement. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla.
Sigun ni Attorney Jerry Carillo, chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council, kung matukod na ang medium rise building diha sa sitio Tuburan, Barangay Punta Princesa, ug dili na maggamit ang mga container vans nga paliton sa Cebu City Government isip temporaryong kapuy-an sa mga nasunugan, ilaha kining ibalhin og laing lugar. Posible matud pa sa South Road Properties Ibutang kay magsugod na sab ang syudad sa ilang clearing operation sa mga istruktura nga nasulod sa 3-meter easement. Matud ni Attorney Carillo, tan-awon nila unsaon nga mabalhin kadtong mga naa sa 3-meter easement kay gipaniguro gyud matud pa ni Mayor Michael Rama nga mapangitaan og kabalhinan ang mga maapektuhan sa dili pa himuon ang clearing operation. Kay dili siya ganahan nga mag-clearing unya way kabalhinan ang mga namuyo. Although reports coming from DPWH through ni Councilor Jerry Guardo nga usalagi naglisod sab sila no pagpahawa no tungod kay baga kayo ang nagpuyo sa daplin sa sapa. It accounts around 14,000 sa latest na mga survey niya abot na 14,000 ka lumulupyo no 14,000 to 18,000 nga mga residents within the 3-meter easement. Parang dugay nga meeting nila tali sa Mines and Geosciences Bureau sa Department of Environment and Natural Resources. Sila matud pagimanduan nga i-clear ang 3-meter easement. Sa rason nga ang mga nagpuyo nga naa sa 3-meter easement contributor sa kahugaw sa kasapaan. Ang mga basura matud pa adto ilabay ug sagad sa mga namuyo. Giingong walay klarong pansayan. But during our meeting, iingon man to si ipauna ko no nila ang kaning naa diri sa nipahin kaning diri sa kulon no pero among gi-assess warag dako-dakong trabahoon ang kulon kay naay mga dagkong structure nga mabungkag usa na ang gaisano no so they have to give way so daghan og engineering works nga atong gitan-aw no kung if we are going to implement. Si Carillo miasoy nga giingong tinguha gyud ni Mayor Rama nga ibalik ang kanindot sa makasapaan sa syudad. Dungan sa pagbutiyag nga gi-organize nila pagbalik ang River Commission aron ilahang ipresentar kang Mayor Rama ang immediate nga mga trabahoon. Desmay Padilla, CCTN News. Inahan nga nawagtangan sa kahayag nga nag-inusara na lang nga nag-atiman siyang tulo ka mga anak ug laing pamilya nga mangubkubay lang og grava ang gibuhatan og panimay sa Guadalupe Police Station inabagan sa Advisory Council niini. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Si Jenden Mancha, usa ka person with disability tungod kay usa siya kabuta, og si Benji Mabano ang gipili nga mo'y recipient sa Bahay Mo Sagot Ko program sa Police Community Affairs and Development Group sa Cebu City Police Office. Matud ni Police Major Jonathan De La Serna, ang hepe sa Guadalupe Police Station 9 nga si Mancha, nagpuyo lang sa makaluluoy nga barong-barong nga hapit na mahagbong sa pangpang sa City Ubaksan, barangay sa Pangdako sa syudad sa Subo. Ang nakasakit kay gibiyaan kini sa iyang kaipon nga usa-usab ka buta human mikuyog sa laing babay nga usa-usab ka PWD nga sama niya. Bisan pa man niini, naningkamot kini nga mabuhi pinaagi sa hilot ang iyang tulo ka anak nga nagpangidaron pa og 6 ang kamagwangan, 3 ang ikaduha ug 2 ang kamanghuran. Nakita sa iyang mga kaubang pulis ang kahimtang ni Mancha. Wala sila magduha-duha sa pagtabang niini. Pinaagi sa pagtukod sa bagong bay nga ginama sa konkretong dapat nga sarang masud ang tibuok pamilya niini. Gisugdan kini pagtukod ni adtong Disyembre tuig 2021. Pinaagi sa abag sa Guadalupe Police Station 9 Advisory Council. Ni adtong Martes Hunyo 21 ning tuiga, gitunol ni De La Serna ang yawi sa bagong nahuman nga panimay kang Mancha aron hingpit na kining maiya. Giangko ni De La Serna nga mito ang iyang luha nga nagsudong sa kahimtang sa pamilya nga bisan sa sitwasyon niini nga adunay apan sa lawas naningkamot gihapon nga mabuhi alang sa iyang mga anak. Ang ikaduha nga gihatagan og bagong bay mao si Benji Mabano sa Sitio Santikon, Barangay Kalunasan. Makaluluoy usab ang kahimtang sa maong pamilya, sanglit ang panginabuhian niini, maulang ang pagkubkob og grava og pagtigom og bus aron ibaligya ni adtong mutukod og bay sa ilang lugar. Mary Rose Sagarino, CCTN News.
Mosunod, dakbayan sa Subo, may klaro nga wala pa'y outbreak sa sakit nga dengue. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, gisumbalikan sa ABC President sa Cebu Province ang pamahayag sa DILG kabahin sa pagsikop sa mga tao nga wa magsulo og face mask sa gawas sa ilang panimay. Matod niini nga inay nga panakpon isiguro na lang sa mga nahingtungdang ahensya ang kalimpyo sa palibot o mas epektibong pagpatuman sa health restriction. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nagkanayon si ABC President Board Member Celestino Tening Martinez III nga kinahanglang bag-uhon sa kagamhanan ang mas epektibong medical response ning panahon sa pandemya. Kini ang naimong reaksyon humanhog tanong na mahayag si DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino nga sundon sa mga barangay ang mando sa Malacañang kabahin sa mandatory wearing of face mask. Kabahin kini sa ordinansa sa probinsya sa Subo din gihimong optional ang paggamit of face mask kung ana sa gawas ug maayo ang dagan sa ventilasyon sa hangin. Butang nga giuyuna ni Martinez ang nimong lakang sa Kapitolyo. Sanglit nakita nila ang sitwasyon sila mga konstituente nunod sa nagkagamay nga kaso sa COVID-19. Gawas sa mas hugtanon nga protocols alang sa mga nataptan sa COVID-19 ug pagpalapad sa medical capacity, nakita ni Martinez nga angayang isiguro ang kalimpyo sulod sa establishmento. Shift itself to hygiene, proper hygiene na lang. Yes, it should be more of hygiene, like making sure that things are kanang like my establishment na nagi alcohol, regulated jud siya ang maybe ang kanang ang area dili nila full capacity. Nagkalatid sa mong ordinansa nga kinahanglang isulob ang face mask kung air-conditioned ug sirado ang lugar. Mang wala kini nagpasabot nga dili respetuhon ang desisyon sa mga gustong magsulob og face mask ilabi na kadto mga adunay gihambing sintomas sa gawas. Alang niya, adunay mga diskarte ang tao kung kanus nila isulob ang face mask sa gawas o kanus sa usab kini hubuon. And even mga establishment, especially kanang mga Honda bars, after you order, you have to really take off the mask para to eat it. Daan ang gisuportan sa Philippine Councilors League ug ang League of Municipalities of the Philippines sa Sugbo ang ordinansang rationalizing use of face mask. Maumiluwat sila og resolusyon aron paluyuhan ang nimong lakang sa Kapitolyo, pinasubay sa local autonomy nga gihuptan. Gian Navarro, CCTN News. Moabot sa 300 ka mga medical ug non-medical workers sa syudad sa Mandaue ang makadawat og 1 COVID-19 allowance kun OCA. Hinuon matod sa City Health Office nga adunay mga gi-invalidate sa system sa Department of Health nga kasamtangang nilang gisuta. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Gibanabanang anaa sa 300 ka mga medical ug non-medical workers sa syudad sa Mandaue ang makadawat sa 1 COVID-19 allowance kun OCA. Sigo ni Dr. Ligaya Lacambini Dargantes, Assistant City Health Officer, nga napasa na nila ang lista ngadto sa Department of Health apan pipila ka mga empleyado ang na-invalidate sa system sa DOH. Sigo ni Dargantes nga gipadangat na nila ang maong issue sa representante sa DOH sa syudad ug nagpaabot na lang sa tubag. Nagtuo si Dargantes nga mamahimong sa ubang detalye sa workers ang adunay problema. Most probably, it's secondary to some mga details lang, technical. Like for example, sa yung pang-birthday, they are using the PhilHealth number, manggod. So, naamagod uban nga, wala sila PhilHealth number, ang ilahang gamiton are sa ilang parents or sa lain sa ilang partner, on which most probably, if it is kanang electronic mo, kuan yun siya, mo invalidate siya, it will not show the same name sa aming kuan ng butang dito sa listahan. So, we are trying to reason out or ask DOH nga nung invalid eh. So, ongoing paghihapon ang atong panahon. Matod ni ini nga sa bag-uhay lang, gipirmahan na ni Mayor Jonas Cortez ang Memorandum of Agreement tali sa DOH kabahin sa 1 COVID-19 allowance. Sa di madugay, i-download na unya ang pondo alang sa syudad sa Mandaue. Pindot si 1 COVID allowance no because you can just imagine the fear that we had from the time that we started the battle against COVID no although it's really part of our service and our passion to serve
kanang wala siya nindot siya nga pasidungog ba na kanang halipay na at least through that kana bitaw nga acknowledge ang ato ang serbisyo. Ang Department of Budget and Management kun DBM nigahin og kantidad nga 7.92 bilyon ngadto sa DOH Central Office aron ipondo sa one COVID-19 allowance pinaagi sa Joint Circular Number 2022-001. Ubos niini ang worker nga adunay taas nga risgo sa COVID-19 exposure makadawat og 9,000 pesos, 6,000 pesos sa mga medium risk, samtang 3,000 pesos alang sa mga worker nga adunay ubos nga risgo sa COVID-19 exposure. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Wapay outbreak sa dengue dinhi sa dakbayan sa Sugbo bisan og ang kaso miabot na og 1,254 ka mga kaso sa dengue dinhi sa dakbayan sa Sugbo gikan sa buwan sa Enero hangtod na sa Hunyo 23 ning tuiga. Kini matud pa sa record sa Cebu City Health Department. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Mato ni Dr. Ilya Takan sa Cebu City Health Department ang kaso sa dengue musaka gyud matag tulo ka tuig hinungdan nga gilauman na nila nga karong tuiga ang kaso sa dengue sa syudad Misaka. Nakita sa Cebu City Health Department nga sayo ang pagsakan ini posible gumikan kini sa katalagman nga niigo sa syudad sama sa bagyong Odette. Ang Cebu City walay kuryente ug tubig ug ang mga tawo nagpundo og tubig aron dunay magamit. Apan kun itandi ang kaso sa dengue sa syudad sa Subo sa tuig 2019 nga niabot og 1,900 ug karong tuiga nga naa pa sa 1,254. Mas menos pa ang kaso karon. Nakayon ta naay mga clustering of cases, no? Oo, naay clustering of cases which are mga big barangays pod nga ang transmission ongoing diha nga area. Oo. So mo na ang ato ang mga interventions karon ni focus ta sa ato ang top 20 nga mga barangays. Although naata all over na sa ato ang Cebu City ang atong intervention pero mo nagi-focus nato sa atong top 20 as well as those barangays nga naay deaths. Pila sa mga barangay nga daghan og kaso sa dengue mo ang barangay Guadalupe, Lahog, Tisa, Labangon ug Pardo. Gitataw sa Cebu City Health Department nga kun dili gid mapugngan ang pagsaka sa kaso sa dengue sa Cebu City, posible nga mahitabo ang outbreak. Kini mao'y rason nga daghang interventions nga gihimo ang Cebu City Health Department sama sa pakig-alayon sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno ingon man sa mga stakeholders aron mapugngan nga musaka pag-ayo ang kaso sa dengue. Nakikoordinata sa ato ang mga barangays, no? Labi na sa ato ang dengue mitigation and dengue kaning anti-dengue campaign nato. Like for example, ang 4S nato, no? Search and destroy kanang 3 to 5 PM nato nga pagpanglimpyo. Ang uban na niya na atay gitawag natong pulong-pulong, no? Naasad tay katong imong nabtan Sir Alan nga kaning curtain impregnation, ang misting, no? Importante sa kayo, but ato gining i-emphasize Sir Alan nga ang misting is kuan gyud siya dili gyud maoy atong kuan gyud prime gyud nga buhaton kundi ang search and destroy gyud, no? Kay ang atong mga kaigsunan if naalang gyud ta manglimpyo lang gyud, matan-aw lang gyud sa mga stagnant nga water labi na sa ilahang balay. I think, no, magtinabangay ang barangay mo us-us gyud ang atong kaso. Pasabot sab ni Dr. Ibones maong nisaka ang kaso sa dengue karon tungod kay giapil na nila og lista katong mga naigo sa maong sakit nga naalang sa komunidad ug wala nagpadala sa tambalanan. Kasagaran matud pa sa naapektuhan sa dengue sa Cebu City mga bata ug ang patay nga natala sa syudad tungod sa dengue naalang sa 16. Una nang na-report nga 17 ang deaths. Apan nasuta sa Cebu City Health Department nga ang usa dili taga syudad sa Sugbo. Desme Padilla, CCTN News. Laing mga isyu sa panlawas ang padayon gihapong gihatagan og pagtagad sa Cebu City Health Department. Kini sama sa HIV/AIDS diin gikan sa buwan sa Enero hangtod sa Mayo ning tuig ang Cebu City adunay 113 ka mga kaso niini. Ang kasayuran ni hatod pagbalik ni Desime Padilla. Bisan og nakatutok karon ang Cebu City Health Department sa problema sa dengue ingon man sa COVID-19 pandemic apan wala sab nila pasagdi ang pag-atiman sa ubang isyu sa panlawas nga gikinahanglan sa mahatagan og pagtagad sama sa HIV/AIDS. Gibutiag ni Dr. Ilya Takan, Program Coordinator sa HIV Prevention Treatment and Support Program, nga ang Cebu City dunay 113 ka kaso sa HIV/AIDS gikan sa buwan sa Enero hangtod sa buwan sa Mayo ning tuiga. Sa datos sab nila sa Cebu City
City Health Department tulo ang nakalas tungod sa komplikasyon mugna sa paghuyang sa immune system. Ang nagunang hinungdan nganong misaka ang kaso sa HIV/AIDS sa syudad sa Sugbo kining men having sex with men o kining paghihilawa sa isig kalalaki. Ikaduhang injecting drug users. Dili gid siya kung tan-aw nato ang prevalence kay ang tan-aw man nato every year. So niabot gid tag time nga 9% ang ato ang positivity rate pero karon naata sa 2%. 2%. So, buti pa sa buti. Mas daghan ang na-test nato pero ang nag-positive mas minus. Sigo ni Dr. Tak-an sukad sa tuig 1984 hantod karon ang Cebu City dunay 4,906 ka HIV/AIDS cases. Hinuon kadaghan na nila ang padayon gihapon silang kinabuhi ug maayo ang kahintang gumikan sab sa tambal nga ilahang giinom. Gipahibaw ni Dr. Tak-an sila sa Cebu City Health Department naghatag og medication sa HIV/AIDS. Treatment for prevention kini aron mahimong undetectable ang virus o dili makatransmit sa lain. Kini mao'y rason nga gi-encourage nila ang testing aron kung magpositibo masugdan ang treatment kay dili lang kini alang sa prevention apil na sa minimalugwayan ang ilahang kinabuhi. So, sa City Health available gid siya Monday to Friday 8 to 5 free na siya. Nya package pa na ang among gihatag HIV, hepatitis B and syphilis. Nya nasa tay mga outreach activities kung naay gusto nga mga barangays nga mag-conduct og testing dito sa ilaha, pwede ra gid mi nga invite kay magpadarami og mga kanang train nato nga mga counselors. Giklaro ni Dr. Tak-an ang tambal nga ilahang ihatag dili kini alang sa pagpaayos sa HIV/AIDS apan pagkontrol lang kini. Gipasaling ni Tak-an sa mga magpa-test nga confidential gyud ang ilahang data. Dugang ni Dr. Tak-an nga ang mga balatian nga magsilbing komplikasyon sa lawas tungod sa weak immune system ang magsilbing timailhan sa sakit. Aron malikayan nga makuha sa tawo ang HIV/AIDS, kinahanglan nila buhaton ang gitawag nga ABCDE. Nya ang atong ABC sa prevention no. So sa mga batan-on mo ni amo abstinence good. Kung pwede i-delay usa ang sexual dibu, ugma sunod ugma. Then be faithful for those who have permanent partners. Nya ang C nato is consistent and correct use of condom. Then for the D, do not use drugs, and for E mo na early detection. Kay ingon nato treatment as prevention ma'am. May Padilla, CCTV News. Mandawi City Health Office padayon sa pag-adbukasiya pagsulob og face mask. Si Mayor Jonas Cortez ikatakdang makigtagbo karong adlaw sa Local Health Board alang sa baruganan sa syudad. Kabahin sa panisiya usab sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo sa optional nga pagsulob og face mask sa open nga mga lugar. Ang kasayuran ihatod ni Mererus Sagarino. Si Dr. Ligaya Lacambini Dargantes, Assistant City Health Officer sa syudad sa Mandawi, nagkanayon na ila gihapon i-advokasya ang pagsulob og face mask. Si Dargantes niingon nga ang dakbayan sa Mandawi isip usa ka highly urbanized city, adunay lahi nga setup itandi sa mga lugar sa probinsya. Siya niingon nga ang syudad walay daghang open spaces itandi sa probinsya sa Sugbo. Matud ni Dargantes nga bisan pa man og bakunado batok sa COVID-19, posible gihapon nga mataptan sa virus, hilabi na og dili i-obserbar ang minimum health standard sama sa pagsulob og face mask. Matud niini nga magpaabot sila sa World Health Organization o Department of Health nga i-anunsyo nga ang bakuna makapanalipod na sa mga individual bisan og dili na magsulob og face mask. We would still advocate for the mask wearing, most especially that sa pagkakaroon, the vaccination or the vaccines that we are having right now are still branded to be on trial. So, ang kasabot pang gani anak, kung may tag on trial, we are still trying to target all the possible variants coming in. So, we are not that confident, although we are trying to tell you that it really is protecting us sa kanang for having severe COVID, pero mamagod gihapon ang giingon nga kanang possible gihapon ta nga magka-COVID kung mawagtang kung ato ang mga minimum nga kanang restrictions, no, like the mask. Matud sa Assistant City Health Officer, bisan og ubos karon ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan og taas ang vaccination rate, mamahimo gihapon kining musaka, hilabi na nga adunay laing variant sa virus. The mask, that is what we are waiting for. Nga kanang we can confidently say ba nga ibisod mo kayo kanang amo na siyang ikuan nga wala dayon
if they magka-COVID or musaka ang atong cases sa Mandawi City, and then mabalikan mi nga kanang bitaw ang kanang wala na tanang mask. Although katong giingon nga when you're outside or kanang when you're swimming, wala tay mask, okay man siya, kay dili man sad gyud ta mag-mask po. But it's quite hard when we say na kanang optional siya kayo basin ang hiwan sa sabok sa Si Mayor Jonas Cortez gikatakdang makigtagbo karong adlaw sa Local Health Board alang sa pagtuki kabahin sa palisiya sa kagamahanan sa probinsya sa Sugbo sa optional nga pagsulob sa face mask sa open spaces. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gipangandaman sa Kapitolyo ang pagbalik sa Pasigarbo sa Sugbo karong tuiga. Matod sa ilang anunsyo, ipahigayon ng ilang street dancing o ritual showdown karong Agosto 28, adlaw nga Domingo sa Cebu City Sports Complex. Una pa niini, adunay mahitabong Festival Queen Coronation karong Agosto 26, Biyernes sa gabi ug ipahigayon kini sa susamang venue. Nagkanayon si Provincial Tourism Officer Marty Ibanez nga nagpadayon ng ilang coordination ngadto sa mga hingtungdang ahensya ug buhatan alang sa pagbalik niini. Usa ang Pasigarbo sa Sugbo sa mga dagkong kalihukan atol sa founding anniversary sa probinsya sa Sugbo karong Agosto, diin ipasundayag ang mga kapistahan sa kalungsuran. Mosunod, construction worker napalgam patay nga dunay sama dinunggaban. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Balik sa ato mga balita, napalgang patay ang usa ka lalaki sud sa usa ka payag diha sa barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu kaganinang buntag. Si Police Staff Sergeant Ronald Salimbot, investigador sa Lapu-Lapu City Police Office, miilas sa namatay nga si Peter Asiro, 46 anyos, usa ka construction worker og lumad nga taga Sugod, Southern Leyte. Matod ni Salimbot nga dunay sama dinunggaban ang biktima sa iyang kilid sa wa nga bahin. Base sa investigasyon, giingong nag-inom pa si Asiro sa ilang banghouse diya sa may sitio Bukid-Bukid sa maong barangay og pagagabi napalga na lang kini nga kaganinang buntag nga wa nay kinabuhi. Padayon pa ang gihimong investigasyon sa kapulisan aron matino ang responsable sa pagpatay kang Asiro ug unsay motibo sa krimen. Gisugda na sa pag-rescue sa kapulisan uban sa probe team og CSET sa kagamahanan sa syudad sa Sugbo ang mga batang libod suroy nga manglimos diha sa kadalanan. Kasamtangan sila nga gipahimutang sa NOAA Complex sa South Road Properties ug gitakdang ipapauli sa ilang panimalay sa probinsya. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Sugod kagahapon, gipang-rescue na ang mga batang libod suroy nga naalang sa daptin sa mga nagunang karsada sa syudad nga manuktok sa mga sakyanan rumang limos. Matod ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, ngaman silang nga makadawat og kamanduan ni Mayor Michael Rama. Gihimo dayon ang rescue operation uban sa mga sakop sa prevention, restoration, order beautification and enhancement control team o sa City Environmental Sanitation and Enforcement Team kung siset. Gawas sa mga bata ilang giapil aga mga hamtong na nga naalang sa sidewalk na natulog o gidala sila sa NOAA Complex aron ipaabot sa profiling sa kagamahanan sa Dakbayan o na sila ihatod sila nga perianan kung asa sila nanimuyo. Kagahapon no, doon na si directive, lain na sa nga directive sa tuang mayor nga ato sang gisuportahan, kuyog gihapon ang mga ahensya sa diha sa City Hall nga nagkandak og rescue sa mga mendicants and kanang mga naara sa tuang street dwellers, no, para malimpyo sa nga tuang syudad. And then base sa tuang result no, ang tanan mga na-rescue nato nga mga mendicants and street dwellers tuwa sa siya temporary o shelter sa dapit sa NOAA, na building din na sa NOAA nga dito sila gi-shelter gi-house. And then gi-record na sad ni sila para
kadtong mga gusto nang uli sa probinsya gitagaan na to og higayon nga makauli silang probinsya, gi-providean sila og tabang nga makauli sila silang probinsya. Giangko ni Padilla nga kasagaran sa mga bata nga na-rescue og mga street dwellers nga gipangkuha mao kini ang unang nga gipangpapauli sa probinsya. Sa nanglabay nga mga katuigan apan mibalik gihapon dinhi sa Dakbay sa Sugbo aron manglimos magpaabot na sila kung unsay plano sa syudad kanila apan sa pagkakaroon nakigalayon sila sa mga barangay din himutang ang mga pilianan nining mao nga mga street dwellers aron katabangan sila silang panginabuhian. Ang kani ato ang mga street dwellers na uban nga nagbalik-balik na lang unya ang uban sad naagi panimalay no pareha kanadto nga naaragid sila panimalay pero ganahan ra gyud nga anha sila sa kadalanan kay usahay man magdaghan sila og makakwarta sila diha sa pinaagi sad sa pagpangayo. Sunod nga target sa kapulisan o sa kagamanan sa Dakbayan, mao kadto nga namuyo ilawom sa mga taytayan. Lakip na ang mga minoridad nga padayon nga nagsuroy-suroy sa lawom na nga gabi, sanglit padayon pausab nila nga gipatuman ang ordinansa sa curfew. Arnold Bustamante, CCTV News. May mga higayon nga sa atong kinabuhi. Nakita, batiyon og tumang kahadlok sa mga panghitabo sa atong palibot. Ang kahadlok mo'y gamiton na hinagiban sa yawa aron pag-atake sa atong pagtuo sa Ginoo. Fear is the opposite of faith. Busa angay kita nga atong hinumduman isip nga mga anak sa Ginoo. Kung mubati kag kahadlok, dayag na lang nga dili gayud kini gikan sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ang mga kahadlok ayaw gayud patungana di na sa imong kaugalingon ug tabangan ug gayud kita sa Ginoo. Busa sa sunod higayon nga mubati kamo kahadlok, hinumdumi lang nga maong saan gamita hinuon ang pagsalig ka iyang ibutang diya sa imong kasing-kasing. Ug ihatag ang tanan mong kabalaka ngadto sa Ginoo. Kay sa imong pagbuhat dinhi ikaw iyang gilikod. Maigsoon mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao kadtong naglangkob sa ato mga balita sa Sayri 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.